Page 1. Mauna kini ang katumanan sa gipangayo sa akong anak. Sa iyang pag-ingon, amahan ko, hiusaha sila. Maingon man nga kita usara. Period. Dayon di period gitulukan diri. Gunubon ko ang relihiyon ni ining nasura. Dinhi pagasugdan ko na ang paghiusa sa tanan kong katawhan. Kung sa may kalabutan sa relihiyon nga unsa ang gisunod sa akong mga katawhan, ako ang Dios o ang relihiyon. Sultihan ko kamo nga ang inyong gisunod mao ang relihiyon nga inyong gipasakupan. Dili ako ang Dios nga labing gamhanan ang inyong gisunod o gituman. Unsa di ay ang inyong pagtuo, ang relihiyon labaw pa kay kanako? Kinsa karon ang imong gituohan o gisunod? Ako ang Dios o ang relihiyon nga imong gipasakupan? Unsa ang Dios, dako o ang relihiyon? Unsa ang dako, Dios o ang relihiyon? Kung ikaw moingon ang Dios, bakakon ka, walay bakakon nga makapuyo sa langit. Dili ako ang Dios nga labing balaan ang imong gisunod o gituman, kay ang imong gisunod o gituman ang imong relihiyon. Maoy dako alang kanimo, kay ang kalagdaan o balaod sa imong relihiyon maoy imong gituman, bisan pa kini wala nako gisugo sumala sa kasulatan. Bililhon pa alang kaninyo ang pagtuman sa kalagdaan sa inyong relihiyon nga ipasakupan. Kaysa akong mga sugo, dili ba ang gitudlo sa relihiyon nga inyong gipasakupan, inyong gituman? Bisan kini wala gitudlo sa akong mga pulong, dili ba ang inyong gikahadlokan ang inyong relihiyon? Dili ako ang Dios nga makagahom sa tanan? Dili ba kamong tanan nakong mga katawhan ug mga alagad nako walay kahadlok kadako? Dili ba kamo mapahitason mga hambugiro? Dili mo tuo sa akong mga pulong sumala sa nasulat sa kasulatan. Mutuman bisan pa nga kamo nakabasa ni ining bahina sa kasulatan. Inyong gisalikway ang akong mga sugo, kay ang inyong gituman mauman ang inyong relihiyon kay kanako. Susihan ninyo ang kasulatan kung kinsa ang akong gihatag dinhi sa kalibutan aron kamo mga luwas. Dili ba ang ako lang anak nga bugtong? Dili ang relihiyon? Dili ninyo mabasa sa akong mga pulong nga magpasakop kamo sa relihiyon aron kamo maluwas. Wala, kay walay laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan. Pinaagi kaniya maluwas ang tao si Hesus ra. Mao nga didto kamo magpasakop kang Hesus nga masinugtanon. Dili sa relihiyon, kay wala ko'y gihatag nga relihiyon nga maoy makaluwas sa tao. Ang ako rang anak nga bugtong nga mao si Hesus. Ako ang Dios na nakita sa tanang gibuhat sa tao, maayo ug luotan. Akong nakita ang tao nga nagtamod sa relihiyon nga iyang gipasakupan, ug wala kanako nga mao ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Kinsa di ay ang labing dako kanimo? Ako ang Dios o ang relihiyon? Ang giila sa tao nga labing dako ang relihiyon, dili ako ang Dios. Kay mas labi pa ninyong tumanon ang iyang gipasakupan nga relihiyon kay kanako nga Dios. Mao nga gunubon ko o pagdugmukon ko ang tanang relihiyon ni ining nasura, ug ni ining nasura pagatukuron ko ang akong iglesia aron matuman ang nasulat sa kasulatan nga nagaingon sa ibabaw ni ining bato. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Dinhi sa Pilipinas sugdan ko na ang katumanan sa nahisulat sa kasulatan nga sa
raw ulahi ang mga adlaw, giusahon ko ang tanan kong mga katawhan. Wala na'y akong mga katawhan nga pagamanduan sa relihiyon. Kay ako ang Dios mauna ang magbalantay o magmamando sa tanan kong mga katawhan. Ako na ang pagasundon o tumanon o gigabayaw ni anang adlaw. Wala na'y relihiyon nga magamando sa akong mga katawhan. Ako ang Dios ang pagasundon. Hallelujah. Pero tunon kayo mga pulong sa Ginoo tungod kay yung hisgot ang relihiyon epektado tang tanan tungod kay natay mga relihiyon. Kung sa may sala sa relihiyon, kung sa may sayop sa relihiyon, walay sayop sa relihiyon. Pero ang meaning sa relihiyon, always searching daw. Ito pa sa dictionary. Always searching. Kaya una nga nagapangita sa nawala. Ito ang mga tao, nangita ta sa ato ang natural. Una nga, musulot tag mga anak, tungod kay nangita ta. Tungod kay atong espiritu mangita sa nagbuhat na to o magbabuhat. Kay ang natural na to, dili ning atong gikuan ba, naandan, kundi kinatay original. Wala nga, pag-iusa sa Ginoo sa Pilipinas, giperyoda niya, kunya, gisulod niya ang relihiyon. Kung sa mga kalabutan sa relihiyon, kung hiusahon sa Ginoo ang katawhan. So dako kay siya kalabutan kay ngano bungkagon man niya ang relihiyon bago niya hiusahon. So dako siya connection sa mga katawhan sa Dios ning katapusan mo na adlaw. Ngano man sa relihiyon boundary, wall. Lahi mig pangalan, di ko maanha diha kay lahi ko basig mahinuan ko. Maura ang doktrina Trinitarian pero wala magkaiusa. So dako siya babag ang relihiyon. Denominasyon. Wala may dautan pinagtuon sa pulong sa Ginoo. Pero ang division may dautan. Ang division sa relihiyon mo ay naghatag og dautan. Maoy nagkatibulaag sa mga katawhan. Kay dili ka pwede ato assembly kay ako akang bunga. Dili ka sa assembly, di ka mo ato sa one way kay nag-assembly ka. Dili. Kay lahi og protocol. Ang assembly lahi og ang one way. So mga anak sa Ginoo tanan, usara ka mga anak pero ang Ginoo bungkago niya ang division. Kung sa mga division relihiyon. Una siya. Kaya ron makaulita sa Ginoo sa Ginoo. Ingon nga ako kagamahan usara. Kita usata. Usa ka nasod, bala ang nasod ingon siya. Dili bala ang relihiyon, bala ang nasod usa ka katawhan. Usa ta ka katawhan, dili ta iya. Kay usa ta ka katawhan. Una nga walay dinautay diha sa anak sa mga Ginoo. Dili tinabangay, inigugmaay, iunuusahay. Hallelujah. Hallelujah. Bahan ito sa Biblia. Pwede ko mangkuhan ni Brad? Gamit Brad. Review ito sa Badayagra sa Ginoo. Genesis 1. Pag tamahuman ng Genesis. Okay, dako kayo walang pool Ginoo din. Genesis 1:26. Hallelujah. Ug mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Hallelujah. Ang nagingon nga ang kanambutan gihimo. Pero kung dili nato masabtan ang konsepto sa usa ka butang, walay bali nato.
walay bili, walay value. Kapag nangutana ako sa Ginoo, 2013 niya, Ginoo, ang pagpangalagad matun-an ba? Tantang nabati na ko yung presensya ba? Pero yan. Kay, stress ko, kaya study ko bahay sa libre internet. Libre internet, mao na gitun ang sunan ako. Ito yung mga listahan. Kung tinuod ba nag-effect mong siya, nagitunan man, sige yung internet ka libre, pero dili na, niya. Muna, kung na mo maagi lagi ba, muna stress kayo kay hinay connection. Ningabot sa una-una, siguro na kung ano tingala ko itong spirit ba, yung pahimdom siguro ng anak. Siguro na kung kasi yung mutana ko, ang papangalagad matunan ba. Yung karon kay, bukag ko sa Bible o sa YouTube, namong itubag. Namong itubag nga. Pwede, matunan. Yung kaduha, ang pagtuon sa Biblia, o saan pagtuon ng Biblia? Eh, sige, wala tayo alam magod. Magod ang eskwela, gabit school. Mutana kita. Set ko sa YouTube, kung saan pag-study ng Biblia. Daghang kay mga mugawas dito. Na makauyon ka na, kung kayo dili kauyon, boring ay ba? So, usa ka butang nga, akong kuha dito nga. Kung magbasa kang Biblia, sa natural ni mga lingwahe, ito ano, Binisaya, Bisaya. Kunya, basa po ng English, ano ba? Matag usa ka word sa English, kwaon nimo. Ano ito ba? Yung suggest ba? Ikisiyan niya ako. Kuman, i-translate sa Hebrew. Tanawa si Jesus, wale siya. Nasa yung mga pinulungan niya Hebrew. Hebrew nga language, na-translate na kayo. Linya man nito. Tanang mga lingwahe. Yeah, di po speakers, English o Hebrew. Translate din mo dito ang matag usa ka word. Ingana, di ay ang study sa pulong sa Ginoo aron matagan nato bisan tuldok, matagan nato og value ang pulong sa Ginoo. Walay may misik, may daghan ug masabtan. Daghan kag masabtan. O din ang mga doktor nga bisan usa ka word lang pero taasa sa ka libro ang mahimo nila. Nya patin dugayan lang tuon. Kunya mag-study ka dili butang sa utok kundi isulat kay malimtan ang ato sa saon. Kay dili ta kuan malimtan. Una, ang matag pulong, kaya manihan nga, ang matag butang na ay meaning kung mataga na to o masabtan na to o nairima ba ang word sa Ginoo. Kung magrima, bisan usa ka word, masabtan na to ang kalugan niya. Mataga na to importansya. Hallelujah. Mataga na to importansya. Sama aning ibasa nato sa Matthew o sa Genesis 26. Atong balik ang basa ang kuan. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Bulahan, kung mingon ang Diyos, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Atong dagway, baik kada niya. Ingon sa kasama nato. Hallelujah. O magabuot sila. Kining magabuot sila. Kining magabuot sa English na, dili sa Biblia, dominion. Ang tawag nga, dominion. Domini. So, kuha siya, imo nang dag-on dito sa, translate mo sa Hebrew, ang dominion. Mabalaan nimo dito ang mga synonyms. Mga synonymous ba? Katindaghana. Na dito. May, ang dominion, ruler. Number 1, ruler. Power, authority. Nya, king. Kanang ruler king ni. Dominator. Sovereignty. Sabutang dito. Kung saan man ang sovereignty nga, kung imo nang ikuan sa Tagalog kay kataas-taasan. So, dili ta basta-basta. Kita may giingnan sa Ginoo ani sa Genesis. Domino mo sa yuta. King mo sa yuta. Ruler mo sa yuta. Dili ang taon istorya, ang Ginoo mismo nag-istorya ni. So, mo nang dili nato sabton ang giingon sa Ginoo. Wala lang. Kung mayong ka royal mo, wala lang. Pero kung masabtan nimo ang prinsipyo sa royal o konsepto sa royal, dili basta-basta.
o masabtan nato ang konsepto sa hari. Kaya nga no, kung hari, kung nakasabot ka kung kinsa ang hari, bisan dinhi na ang hari, wala yung Ginoo nga anhin mo diri, walay magakablakaw, walay sipon-sipon, walay usa-usa kung naa siya diri. Kaya ang hari na diri. Kung makasabot ta kung kinsa ang hari, unsay prinsipyo niya, unsay balaod niya, walay tao nga dili kumhapa tubangan sa hari. Ngano, kaning hari diri sa yuta, anang mga sundalo nga tawagon niya sa kabinete, pag abot siya katubangan na lingkod siya, naa siya sa lingkuran na naglingkod. Walay tao nga mulihok bisan pag naapay lamok silang naong. Walay man lihok bisan usa diha. Kay una na ang ilang pagrespeto sa hari. Kung maunay prinsipyo sa hari, tingnan mo patayan po ka. Kung dili ka magrespeto sa iya, patay. Ingana siya ka istrikto ang hari. Ingana po siya, mao gunay iyahang natural niya. Mao na natural niya. So karon, ingana Ginoo, ihimo niya ang kabuhatan nga magahari sa mga isda. Ako din, asa ta magahari sa mga isda. Mudominar ta sa mga isda. Ruler ta sa mga isda, dili sa tao. Mo naging Biblia. O hari ta, pero dili sa mga tao. Hari ta sa kabuhatan. O sa kabuhatan tagi subo sa mga isda. Sa mga hayupan, sa mga langgam sa kalangitan. King ta. Yata may pahari sa Ginoo sa kabuhatan o sa tibuok yuta. Sa tibuok yuta. Maunay ato ruler ta. Nang pobre man ta. Nga kita may gipadumina sa langgam. O, nganong pobre man ang tao. Nga kita may gipadumina sa yuta. Hari mga ta. O, ngano man ang tao nakalimot sa iyahang pagka-hari. Nakalimot sa iyang pagka-prinsesa. Hindi na ito i-deny nga king of prinsesa. Nga naman, nasulat sa kasulatan, dominion, magamando, at taas-taasan ta, kung dili sa Diyos, sa mga kabuhatan. Ginutang dito, master eh. Unang ang tao, inog master. Basta, bakery, gitawag og master baker. Sa kusina, gitawag og chef cook. Dili na siya i-deny sa tao tungod kay titulo na sa imong pagkahari. Puro ka nang dumina. Igsoon, ang sample na, abay sample na, nga nakuha na ko sa seminar sa una, sa mga negosyante. Nga gitawag nga strategy of domination. Naa sila strategy sa pagdomina. Nakuha nila ang strategy sa Biblia. Mao na mga negosyante ron, wala sila isala. Di na sayop nila. Kaya nagtuman na sila sa programa sa Diyos. Unsay atraso nila, ang Ginoo, analis unahan at itong basahon. Balik ka sa unuron. Kita, gipasagdahan ta sa Ginoo din, nga mudumina sa yuta. Mudumina sa kabuhatan. Muhali sa kabuhatan. Tanan, langgam, asa man ka nagbilong, langgam ka, mo nagingon ng Ginoo nga. Mo nagingon nga, natay gasa sa pagdumina. Natay linya. Sa una, di ko mo ito og linya. Parang nasabtan na ko ang linya. Ang matakusan na ito, natay linya. Mauna, kung wala ka diya sa inyong linya, nabutang, struggle ka, dili ka malipayon. Magtrabaho ka, gubot. Nami kayo pang mulatos mga uban. Na naman, hindi ka naglihok sa dili ni mo linya, dili ni mo gasa. Kaya naatay gasa sa pagdumina, matakusan na ito. Gasa sa pagdumina nga diha ka mag-manage, manager ka, master ka diha. Kaya ng bagway sa itong master, madayag siya sa kusa na ito. Oh. Kung sa may sample, anak, tanawa ang Jollibee. Oh, tanawa ang Jollibee. Sayop ba nga nagtuman siya sa nasa word sa Ginoo nga mudumina, mudumino. Unya i-multiply sa tibok kalibutan, murag resulti. Iyang gasa nakaplagan, nadiskubrihan nga how siya mutipag manok. Kaway makasundog sa iya, wala, unique. Tungod kay ang matakusan nato na ay gasa sa pagdumina nga unique. Ang matakusan nato, unique. Kunya, unang ingon nga di kumuto o nga itaw diri manhian sa kalibutan mamatay, matulog mukaon, dili kumuto ka na. Bisan pa og kanang tan-aw sa tawo murag ultimo na kay walay alamag burong.
Wala. Ang matag usa nato na ay gasa sa pagdomina. Na ay gasa sa pagdominion dinhi sa yuta. Mao na nga atong gipangita. Usahay manundog ta sa mga pista. Manundog ta sa mga sikat. Kay sila nagbihok kung nag-operate sa ilang gasa. Kay naata anak. Mga igsoon, naata tanan anak. Ug mga manager ta tanan dinhi. Usa ka nasod gipaday sa Ginoong nahalabihang kadato. Mao ang Pilipinas kay ang tanang tao dinhi puros manager. Manager sa kabuhatan, manager sa imuhang gasa, manager sa imuhang posisyon. Kung ang Jollibee naghari sa manok tungod kay na sulat na nga maghari mo sa mga langgam. Ang manok asa na dilo sa kamang no. O kasabutan na. Pero at least hayop siya o sa mga langgam. Oh, karon naabad ay makasundog sa langgam nga gidominahan ni Jollibee. Tibuok yuta kalibutan usaray lasa sa iyang manok. Ang iyaharang naa niya na nakaplagan. Iyaharang gasa ang iyang gidomina. Dili daghan og gasa. Muna ang magnegosyo ta mga igsoon suggest lang. Unsa ang imong nakatunan maoro gid dili ka mo kusit ug lain na pud nga wala gali ka kabalo adto na ka. Oo. Na. Bro, kitang talang biktima ta talang anak tungod kay ang kahibalo nawala sa tuwa. Manang isog ko nga mobarog kung kay matud palagi. Ang usa ka butang kung masabta nato, mataga nato value ug importansya. Mudumina sa tanang kabuhatan o si Adan gibutang sa yuta. Giandaman ba sa Ginoo og mga bangko mga lamisa wala man. Wala man balay, way building, wala. O ngano man nga karon nanggawas man ang mga furniture. Oh, hallelujah. Nanggawas man ang mga nindot yung mga bangko. Tungod kay ang usag-usa naa sa ilawom sa kahoy ang mga nindot nga mga kuan. Ang problema diya ang tao nga gi-assign diha. Nga diha siya nga linya magdomina. Aron iyang isilbi sa tibuok yuta. Oh, baligya sa tibuok yuta dinhi kay dinhi sa balay. Kay di gyapon ka modato ana. Kay ini multiply tibuok ang imong gasa. Imo na gingon niya. So karon tinggawas ang mga furniture. Yatong panahon na, wa may barko na. Wala yung plano. Pero karon asa man gikan na. Nga naa na tanan diha gibuhat tas ginuutan na. Diha nagikan sa bato ang mga bakal mga plano. Galing ang tao nga gibutang sa Ginoo diha nga magdomina diha wala pa. Karon na. Dili na sayop nila kay nagsunod sila. Nakaplagan nila kung kinsa sila. Kung kinsa ta. Domina. Way magbuta to. Pero kung magta makasabot sa ato ang domination sa atong gidominahan. Naa diha ang silos. Naa diha ang sina-sina. Sunog-sundog. Di na utay dito, di na utay doon. Imong negosyo, daoton. Siya po negosyo dito, daoton po mo. Nga naman, wala na siya mabutang sa tamang posisyon niya. Hallelujah. Po, sa una, naadyo ko'y kalipay sa akong pagluto. Bisan pa o apoy kayo, naay ko'y kalipay nga magluto kung kay gasa na ko na nga magluto ko. Skill by skill na to na. Magluto ta. So, hire ko, ano ba sila sa kumukuhan yun siya ba? Ipik po sa imuhang linya. Kinahanglan siya o tunan, dili kay kuandra tungod kay discoveryhon nato ang atong gasa tungod kay nawala man sa kuan ni sa pagkasala nawala. Tanawa siya dan sa una bright kayo pag abot niya din sa yuta gimo Ginoo gipangandan niya ang tanang mga mananap o nabay nagtudlo sa iya ato ang kaalam ang gibutang sa Ginoo sa tuwa na ana ang kahayag gibutang sa Ginoo sa tuwa kira domino sa gahom. Wa pa rin mga anak sa Ginoo nga naglakaw sa gahom ron. Deliverance dito, deliverance doon, healing dito, healing doon. No? Sila binil, tanawa. Bisan din sa Pastor Igar sa una. Bisan din ang milagro sa Ginoo naglihok. Tungod kay gipalihok ta anak. Ipadumina ta. Ipadumina ta.
sa tanan nga kini sa yuta. Nalingaw ang tao, shortcut ka pag istorya, diha ta nalingaw karon ang yuta sa pagdomini dinhi sa yuta. Mao nay napakyasan natong tanan. Kay diha ta nag-focus sa ang mingo sa Biblia. Minyo, mininyo ay, inakay, tanan, inabaho ay, inugbaray sa yuta tanan. Dagat, kasi kay mo na. Panginabuhi dito, panginabuhi doon. Diha ta nag-focus karon. Wala on tanay sayo kay maunay ato ang tawag na tradisyon. Maunay ato ang natural nato na. Oh, namana. Hallelujah. Nga matod pas Ginoo wa kay laing inheritance ng Panginoon. Ang inheritance nato igsoon nasulat sa Biblia. Wala ka buhata ang langit ug ang yuta, giandaman kuna kamo. Ug unsa man gingharian. Dili ka pwede maghari kung wa kay gingharian. Dili ka pwede magdomino kung dili ka ruler o king. So dili ka matawag nga king kung wala kay dominahan. Wala dili ka hari. Oh, hallelujah. Mao na nga dili sa pwede mo himong king kung wa kay kingdom. Mao na ingon ang Biblia, wala pa matao kita wa buhata ang kalibutan giandaman na taniyadaan o panulundon nga mao ang gingharian. Hallelujah. Gingharian. Okay, dihata. Kung kaya mauna siya ang strategy sa hari. Kung basahon nimo ang iyang strategy, ang iyang vision niya, natubatan ni Agi, nga ano na niyang ginasumpayan ang iyang gingharian. Ano na niyang ginapadako ang iyang gingharian. So mauna ang atong hari. Gapadako, ano na sa gingharian, gapasumpay, ano na sa gingharian. Nga matod pa sa Biblia, gikan sa Israel, ngadto sa tibuok kalibutan, isangyaw ang maayong balita sa gingharian. Karon ang isangyaw sa mga anak sa Ginoo nga nabilong sa rehiyon, ang pultahan ra sa gingharian. Si Jesus mao ang pultahan sa gingharian. Ug way laing gisangyaw ang pultahan ra. Ang milagro ra, ang gahom ra, ang kamatayon ra. Dili man may gisugo ni Jesus. Ang gisugo niya isangyaw ang maayong balita. Unsa ang maayong balita? Kingdom, gingharian. Unsa ang gingharian? So siha din nato dinhi unsa ang gingharian. Kanang gipanghambog niya nga nasud niya. Kanang gipanghambog niya nga nasud niya. Pangitaan niyo ni sudod mo dinhi. Maay mga dalan usan pagsulod sa iyang gingharian. Ang akong gingharian wala nining yuta kalibutan na. Pero naa dinhi ipadala niya. Kaya ang gingharian dili makita tuas langit. Pero ang sistema sa iyang gingharian iyang ipadala dinhi sa yuta. Kay gobyerno na. Gobyerno. Usahon ta niya sa iyang gingharian. Dili sa relihiyon. Sakitan ko sa una ang relihiyon pagpadaya gani. Kay ngano wala may dautan sa akong experience sa relihiyon. Nag-usap mo dito. Wala mali pa ang Ginoo ato. Ano pa ang Ginoo pero kontrolado ta sa ilahang mga sistema. Ang Holy Spirit dili mo diha tungod kay naman na may kaguling yung paglihok ang matag sa simbahan. Na may programa. Oh, wala mo ito sa ko. Pero dako kayo og boundary sa matag usa. Dako og boundary. Dako boundary. O na nga nay-wall ba sa matag usa. Wala nga Ginoo hiusahon ko sila tingog nga kita usara. Period. Kanya bungkabon po ang relihiyon. Ano gingon? Bungkabon ang relihiyon. So ayaw kagoon. Kanang kaminaw nato sa dito sa grupo ang atong naagihan. So mahasabtan nimo ang gipadagi sa Ginoo. Kanang tanan mahanaw na. Tungod kay diha sa gingirihan walay undang ang kalipay. Matod pa sa Ginoo ang ginharian sa Dios dili pagkahon linon dili pagkalipay sa bala, kalipay ug kalinaw diha sa balaang espiritu. Ug ang mga lagad nga yana matod pa sa 14 city o 18 sa Roma kahimutan sa tao ug sa Dios. Hallelujah. So wala iya-iya. Wala iya-iya. Usara ta. Mo na nga kanang
gitawag nga yaman sa Ginoo. Atuan na mao na gipanghampog ni taning nga kining tanang gingharian sa yuta kalibutan ihatag ko kanimo kung musimba puluhod ka ako. Karon si Jesus niya ni kay iyahang gibawi ang tanan. Pinaagis iyahang pag buhos sa dugo aron malimpyuhan ta. Ingon siya nga ang tanan nga moingon nga Ginoo og Dios. Mo accept siya Ginoo og Dios. Ang iyaha imuha, ang imuha iya. Wa kay ownership. Dili iyaha tanan. Ug ato tanan ang iyaha. Kay mo nang giingon sa Ginoo. Mo nang kining mailalom ta sa hari igsoon. Mailalom ta sa panggobyerno sa hari. Matuban ang kasulatan kay ang kasulatan nag-ingon nga ang tanang butang iyaha sa Dios. Kung walay ruler, munang dingon sa Ginoo. Kanang hari, harian, gipadayag na ng Samuel. O sa ang Daniel. O mahimduman to si Daniel nga sa tapusan ng mga adlaw ang mga hari magdaig sa hari. Mga hari ang magdaig sa hari. Hari sa mga hari. Kanya magpuyo sila sa ulay katapusan, mga balaang katauhan, managing sa Daniel. Isa may sample anak si David. Muna si Jesus, kalayo na ni David, natao siya sa banay ni David, kasi David ang ihimpo. Siya ang hari nga nagasayaw-sayaw atubangan sa hari. Walay bali kung kinsa ang palibot. Nga naman, siya ang standard nga magdadaig sa Ginoo. Sariling kanta gihatag sa Ginoo niya. Dili binuhat o tao. Hindi lagi parang sa Diyos siya. May laing hari nga nagdaig sa hari. Kaya maron matuman ang kasulatan, hari sa mga hari. Kung magadaig ta sa hari sa walay katapusan, maunay nakasulat sa Daniel, kung matuman na karon ni abot na naana ang mga awit sa tindiganan. Dili pinumpos og tao. Kunya giandam ang kinabuhi nato tungod kay wa man ta masayod ug nakalimutan sa atong kinabuhi bilang pagkahari, bilang prinsesa o prinsipe. Kung anong gawas ang physical nga dapit tungod kay gi-extend o gi-expand sa Dios ang iyang gingharian sa langit sa mga butang nga makita. Mauro gid purpose sa hari. Ano ay purpose sa hari? Gipadala niya ang iyahang kabubuton sa Eden. Ang Eden, kung basahan mo sa Hebrew, spot siya. Door. Presence. Sa presensya niya. Kinabuhi. Ang wala katapusan. Matos pa sa Ginoo diri. Ang alam din mo kinabuhi, wala katapusan niya. Ang presensya. Kinabuhi. Eden mo. Kung hindi basta ang Eden. Kung dili siya physical nga dapit, kung dili spiritual siya nga dapit, gibutang sa Eden, gibutang sa tanaman. Mahimo siya. Nga dito, sa kakanaog, matutos Ginoo, sa kakanaog ang mga anghel. Tungod kay naidapit nga ang Diyos sa kakanaog ang iyang mga anghel. Asa man, sa Levitico, kung basahon nimo na ay dapit sa simbahan nga sa kakanaog ang anghel ug ang Diyos. Mawang gitawag og balaan sa mga balaang dapit. Huli is dito ang butang sa Levitico sa templo. Aron gibungkag to. Iuli tas Ginoo. Sungod kay kita matudpas Biblia ipalit og dakong bili o gihimo tang templo sa balaang espiritu. Anytime makaduol ta sa Dios. Kaya ang balaang espiritu naa sa matag usa kanato. Daghan daging balaang espiritu. Dili ang Dios dako kaayo. Ang kalibutan dili maarang nga masudlan niya. Kita nga naa diri usa ang Holy Spirit misulod nato. Anytime makadaig na ta sa Ginoo. Usa ang pagsimba sa amahan. Simbaho siya sa espiritu ug sa kamatuoran. Holy Spirit ug sa kamatuoran. Kamatuoran siya ang Holy Spirit. Simple lang. Recognize lang ang Holy Spirit.
Yung guys, sana, nga naa siya nato. Kaya dili ta born again kung wala siya. Dili ta mahatawhan sa Diyos kung wala siya. Mao gunay number one. Walay atog langit kung walay Holy Spirit sa tao. Kay maunay nawala sa tao. Kay ang kaalam, mao ang Holy Spirit, mao ang magtututok. So pag rebelde sa tao, kay ang mao ang gingharian lagi. Ang gingharian lagi nga i-extend sa Ginoo, gitawag niya colony. Ang extend sa hari, gitawag niya colony. Once ka mag-independent ang tao diha, dili siya magbuot. Nasa mahimo, pero wala siya mahimo. Tungod kay ang tao din niya gusto niya. So, ang ipadala niya, matututong agi, ang gobernador. Ipadala niya dito sa mga lugar, muuli na dito sa balay sa hari. O kato dito, mahimo to siya dito, nga mga hari, nga wala na yung wala yung nagdomina. So, guot sila sa dang ugalingon. O, ingon na ang nahitabo sa tao sa Hinesis. Gibutan na tas kita rin nagbuot-buot. Kaya nakalimot na tayo ang tigpahinumdum na ito, ang balang espiritu, wala na. Ang biya naman. Karon ang tao naghari nga ignorante. Naghari, pero naglakaw sa kangit-ngit. Kaya ang yawa, matod pa sa Biblia lagi, ang kangit-ngit, ignorance. Kung imong basahon, darkness, kung imong itansin sa Hebrew, ignorance ang nakabutan dito, pinaka-main ba? Ignorance. So, kunting buro nga. Naghari ta, kaya mga hari man ta, naghari ta, nag-rule ta din sa siyota, nga burong, o way ka alam, way ka hibalo, uno sa ngit-ngitan. Tama yun ang Ginoo nga, ang kahayag yung ipadala. Kaya ang kahayag, knowledge. Matod pa sa Hebrew, knowledge kung paano dito, ang pinaka-sintro. So, ang kahayag, knowledge dahil mo nang gingon ang Ginoo nga mutungha ang kahayag. Unsa may pasabot ana? Mutungha ang kahayag. Ang kahayag kay kaalam mo dai. So ugnaan ang kahayag. Ano problema kayo? Mahitabo ka na kay ang kaalam mo ni muhat. Oh. Una-una nang gihimo mutungha ang kaalam, kahayag. Mutungha ang knowledge. Ori pagtungha ato nangapurma kanan. Oh. Tungod kay ang kahayag, kaalam, knowledge na kabutang dito. So, nasa'y kuhan. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Niya karon, kinalingaw man ta aning mga buhatan ni labi na tong dito sa ila pastor iya taon na dito binakumalintan na kay usa na nga nagpatubo sa kuang espiritu nga nabag-o ko niya. Born again. Kay gamit sa Ginoo. Why sayop to? Wa to'y sayop tanan, wala sayop. Pero nalingaw lang ta sa atong trabaho. Nalingaw lang ta sa atong posisyon. Grabe yung experience sa deliverance, experience sa milagros Ginoo. Makita gud nato ang mga milagro kadhan. Si Igar sa una pa sa Igar, usan lang anak ang mga tao mga lagpot. Tungod kay nag-operate siya sa gasa. Nagihatag si Ginoo siya. Operate naara siya anak. Sa kapang pangulihan siya ang mga tao manghilak. Mukanta nga siya ang tanang Domingo. Napa ko sa gawas sa simbahan. Ang presensya siya, bati na ko. Magtulog na akong luha. Saan ka musunod sa simbahan? Ano man, nag-operate sa gasa. Nag-operate sa gasa. Siya. Wa na'y sayop. So ang sayop diha atong basahon. Balikan natin ang ginoo sa Ginoo. Balikan natin ng Hinesis 1:26 yapon. Kay daghan gay di parehag ang Ginoo aning bersikulo ha. Na kung i-connect nato dinhi, masabtan nato ang Hinesis. Pero kung dili mo i-connect dinhi, malibog ka ani. Mo na lang gipadayag sa Ginoo nasabtan nato. Nagrima siya kay i-connect nato dinhi. Wala ko magsalig sa internet. Diri ang pagpasabot. Salamat sa Ginoo. Karon na lang ginabalik-balik sa Ginoo diri. Hallelujah. Salamat Lord. Basahan natin yung tag Biblia mga Panginoon. Kaya di tayo mabuhay kung wala. Hinesis 1:26 yapon. Atong paminawon pag-ayo ha. Og miingon ang Dios.
Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Kung tanong Ginoo, unsa man ang tao? Nganong ni ako dinhi sa kalibutan? Mag-unsa man ko dinhi? Asa man di ay ko gikan? Unsa may buhaton nako dinhi? Kunya karon unsa may destinasyon nako? Tinisyuta. Makaon lang, maminyo, maanak, mamatay niya. Matulog. Niya manarbaho. Maor na ano to? Yang destinasyon to minteryo. Ang tao kung sabtan, ang man, sa English direct. Ang tao igsoon, kung imo na siyang dalon sa Hebrew nga pinanungan, ang man, espiritu na. Ang tao, espiritu. Walay kasarian. Di pa siya matawag na human, man ra siya. Sa diha nga buhata na siya og balay atong abog, itawag na siya human na siya. So kung dinisyon siya sa tao nga espiritu nga dunay unod. Ano gito siya? Ihimo niya ang tao sama sa iyang dagway. Ang tao, himo sama sa iyang dagway. Nga matod pa sa Hebrew, is ang kuwan na ito. Nga kahulugan, espiritu. So mga espiritu ta. Tao. Ano ang original na tao nga gihimo sama sa iyang dagway. Sama niya ang dagway. Espiritu man itong Ginoo. Espiritu man ang Ginoo na ito. Ang pamahan ng atong hari, espiritu. So gihimo kaniya nga sama niya dagway, tao, espiritu. So, nagdom na taas og istorya kanang man tao. Kung kayo sabtan na to, haleluya. So mao na siya nga ang tao espiritu o gibutang sa yuta nga dunay unod. Ihuyop sa kwan sa atong gihimo nga kwan niya nabuhi ang tao dili kalag hindi nabuhi. Kanya mo na to, ipadomina na sa yuta. Karon ang tao, haleluya, ang tao nga gihimo sa Ginoo nga espiritu nga gitawag og kuan kanang human body o human being espiritu ta nga binuhat nga dunay unod. Una nga tanang espiritu dinhi igsoon, minaw mga bata, tanang espiritu mga natalawan, kung miagig talawan, way talawan yung atong langit. Tanang espiritu nga niya sa yuta, illegal, kaya wala sila human. Humas. Kung yung Biblia, humas. Kasi sa Hebrew, humas. Kung pasabot, yuta na siya, way espiritu. So, ang tanang espiritu dinhi nga walay unod, illegal. Kaya ang naay legal ug authority dinhi ang human lang. Tao na dunay unod. Tao, espiritu na dunay unod. So tanang engkanto, tanang daotang espiritu dinhi sipa na sila kay illegal na silang tanan. Maunay ibutang sa atong una-una. Demons, wa na dapit diri. Di na kalaban nato ning anuman. Di na gibatok nito, binuhat na. Sipa na silang tanan dinhi, illegal na. Mamuhat na sila kay lagaw sa tao dinhi. Mo nang available kayo kinsay gusto demons, available kayo sila nasa lungib. Kung ikaw gusto kanila, milyon musulod sa tao. 1,000 ang sulod sa tao kung gusto ka. Kung available ka. Kay matod pa, migawas sa imo ha. Nakaw, way kabutangan, kay gusto mo sila physical, kay gusto mo sila mo roll trip. Kaya di man sila makabuhat dili kung wala sila lawas. Manang butak ang panunod, mga hayop, sa mga tao, ang mabuang, daghang espiritu na. Kaya available man sila. Kung karon, una, na illegal na sila dinhi. So, way laing pasudlon sa tao ang balaang espiritu ra. At available kaayo ang Holy Spirit ng sulod sa tao.
Ang espiritu lang. Karon, mauna ang tao. Karon ato to sa dagway sa tao. Kay mauna ang ginabalik-balik dinhi. Napa si Sayro diri, ibalik ang dagway ni nawala sa tao. Interpretasyon ko rin sa ato. Gwapo na kay ko. Asa kay ilong. Hallelujah. Mao na number 1 interpretasyon na. Pero mo gina siya realidad. Pero isuon kung ang dagway English image kung I miss ito. Hindi na ibutang sa Hebrew. Layo ra kayo ato. Layo ra kayo ang tuntarya dito. Ang dagway ang pangalan isuon usara og meaning. Usara og meaning. Hallelujah. Mauni nawala sa tao. Mauni nawala sa tao umatot pa sa Roma 8:29 ibalik niya ang nawala sa tao. Kung sino nawala sa tao, ang dagway nawala. Kung nawala lore, ang himaya. Amo mo na kay ang dagway, kauban na sa himaya na. Kung wala ang dagway, wala ang himaya. Nausa man ang dagway. Ang pinakapunto nga kung ikuha sa Hebrew, ang karakter. Karakter. Mauna ang dagway, karakter. Kinaiya. Mauna ang nawala. Kung imong basahon ng gingon kay Sayro, ang Ginoo. Kumpara ni Mas Biblia. Mauna ang nawala ng ibalik sa tao. Ang karakter nato, ulikan sa Dios, nawala sa tao. Kung sa man ang karakter, kinaiyahan sa Dios. Ihimo taniyag saman dagway niya, samag karakter niya ug sa iyang pagkamao. Sa iyang pagkamao. Ihimo taniya na. Pero ang tao nag-roll na wala na sa dagway. Lingaw na. Wala na, lingaw na. Wala na ta sa dagway sa Dios. Wala na ta sa kinayahan sa Dios. Mao na gibalik niya. Busy na pa yung karakter. Kanya ang karakter, isuon, gikumpara siya sa, akong gidala ang karakter dito. Kaya mo lagi na, kinangong tagpugson nyo na ito. Pagsabot. Na may pamaagisan. Akong gidala ang karakter dito, kung sa'yo mga kahulugan na, istatwa. Lumiro puno. Kung sa may istatwa, mauna ang atong karakter. Diha gikumpara ang atong karakter sa Diyos. Natanawa ng dagway ni Rizal sa kasada. Ulan, init. Tanawa ni mo karon ugma maulang gihapon si Rizal ang gihapon. Ulan, init, hangin. O karakter apil na form, shape, apil na color, apil. Mo na siya ang sa karakter. So, but pasabot ang karakter nga naa na to. Kaya ako naman ang tungod kay si Jesus ato mong gilawat. Anong karakter? Kung unsa ka karon, kunyang hapon maorang gihapon ka. Kung unsa ka ugma, surd simana maorang gihapon ka. Maorang gihapon ka. Rain or shine. Na ay problema o way problema ang karakter dili mo usab. Kay mauna ang Dios nato. Mamatod pa sa Hebrew na teksto nga ang Dios sa Israel usa. Dili mabag-o. Mausap. Ikan sa una hangtod karon maura ang Dios way pag-usap. Kunya sama ta, gihimo ta niyang sama og dagway. Gihimo tang sama sa iyang pagkamao. Ang tao mao ina usap. Mo na ang gibalik sa Ginoo. Sa unsang pamaagi, gitagaan tag evangelist, gitagaan tag propeta, pastor magtutudlo kay aron makahinumdum ta sa ang natural. Kay ang image, spiritual nature and character mo may mutual ito. Kanya karon ang karakter nato nga nawala ibalik sa iyo. Kanya number 1 kaning 1 ikumpara sa tungkol sa karakter. Ngano man ang numero 1 tawag na sa karakter sa eskwelahan. Siya tahawd ana kay maestro na. Nganong gitawag mag-karakter ang number or 1, 2, 3, 4 karakter kay ang tawag na. Ngano man tungod kay ang 1
adto ka sa China, number 1 ni Hapon na. Adto kag US, ang 1, yung dili nga 1 nang Hapon na dito. Dili mausap ang 1, bisan asa kang nasura mo adto, number 1 na gina siya community. Mo na ang tawag sa Israel sa ilang Dios. Among Dios ug Ginoo usa. Kay ang meaning sa usa, balaan. Balaan. Ang pinakagamot nga pulong sa ning gitawag nga ang pinakagamot nga pulong sa number 1, balaan. So balaan, usa. Munang muana sila, among Ginoo ug Dios dinhi usara. Usa. Nasa Isaiah na basa niyo, usara. Balaan. So TV maupo. Eskwela ta bisan asa akong nasabtan. Bisan asang Bible School. Igsoon natay diploma, natay gi-honor ta. Nay mga gitawag nga ranking nga itong madawat diha sa eskwelahan. Pero ang karakter dili mo makuha niya. Kaya ang karakter di sa Ginoo. Ibalik na sa Holy Spirit. Mura ang Holy Spirit. Importante kayo sa tao. Kaya maura na ang makahatag. Amen. So, kasahan mo. Okay, oras na. Okay. Dablong kayo na saya. Pagpapasabot sa Ginoo. Hallelujah. May pinakasentro. Roma. Tumasahan sa Roma. Roma 8:29. Roma 8:29. Nakoy Biblia din hi. Iyan na lang iyang daan. Hallelujah niyo. Ibot na na sa iyang daan. Hallelujah. Thank you, Lord. May mga sa Diyos. May Roma 8:20 Roma 8:29. Kay kadtong mga giila niya nga daan. Oh, daan. Daan na. Giila niya daan. Gipili usab niya nga daan. Dili karon. Daan sa unang panahon pa ni. Aron mahisama sa dagway sa iyang anak. Hallelujah. Ang atong apson mao ang dagway ni Ginoong Hesus. Walay marapture, walay maatog langit kung dili nato mapas ang standard si Jesus. Kung unsa ang iyahang pagkamao, mao na. Mauna siya ang Salamat sa Holy Spirit nga matod pa amahan ngano mga tao Ginoo kisa may makabuhat na ang dili mahimo sa tao mahimo sa Dios. Holy Spirit ang makahimo ana karon unsa ka suod sa balaang espiritu. Ana siya. Dagway sa iyang anak aron siya mahimong panganay sa daghang mga igsuon. Siya ang panganay, siya ang dalan, ang kamatuoran walay mga samahan kung wala. Nagwali ko matuod kaya ang akong pagpamatuod ingon siya ang akong pagpamatuod tinuod kaya nga naman ang amahan ni anak ko duami may lakaw siya nga dunay amahan niya so kung ang kunta Kristohanon ta ikaw ra isa ang pulong wala si Jesus wala so man kung ingon tag anak ta sa Ginoo makita ko ang partner mo kisang sulod na to. Mao na siya ang dagway sa Diyos. Balik sa Ginoo. Muna nga siya ang dalan ng kamatuoran kung walay mag-ato samahan kung dili maagi niya. Ano ba ni siya? Pamatud anako kung dili tan-awan ninyo ang akong mga buhat. Mao na siya. Bot pasabot. Nga naglakaw siya, nagmulong ipasaksihan ang iyang mga buhat. Nang usahay palpak pakyas. Trabahoan ako, bungkag, guba. Nagapukos Ginoo sa pag-restore sa karakter Ginoo. Nga tanang taon nakapokus na ako, kita na ako, kabalo sila nga na ako'y Ginoo, na ako'y Dios, na ako'y matod pa nila relihiyon. O wala ko'y relihiyon. Pero napakyas ko kayo, sukol man ko nila, ang manager. Nagapukos Ginoo sa pag-restore sa karakter nga nawala. Maning tuon. Simple lang. Submitar lang sa Ginoo. O sa tao nga nalain nimo. Para mo na. Kay aron mahiusa ta. Sobra na. Mahiusa ta. Sama nga siya usa. Salamat sa pulong sa Ginoo nga buntagon. Yes Lord, salamat sa iyong mga pulong. Hallelujah. Salamat. Salamat ta. Hallelujah. Dawang. Oh, dalay kun ka Dios, ni matahog nagkautugon. Tapos ikaw Ginoo salamatan pasinunggan.
Kining imong pulong ng imong gipahimutan diya sa namong kasing-kasing. Yes. Dako si kawa pasalamatan o Dios. Bisan pa sa blaan ng Espiritu Santo, kay muraan makatugkad sa laglon ng mabutang. Yes, Tipigan sa Ginoo. Salamat ini nakabuntagon. Di mo na sab kami Ginoo gilipay. Yes. Imo ka kusog kabaskog. Bisan pa sa imong mga pulong imong gipasabot kanako. Dagkong mabutang kini Ginoo na wala masabti. Sa bisan pa sa imong magatawan. Apan imong gipasabot din ng grupo na imong gitugot na sa pagkakaroon gamay pa. Wala ila sa kalibutan. Apan salamat ng mabutang adlaw na imong kining gipadayag na wala lain Dios na nagsubo nini ikaw ra gin Jesus. Pusat ako sa ikaw pasalamatan pasidunggan Ginoo sa imong mga pulong na imong gitisok diya sa mga kasing-kasing. Dadin kini mga kinabuhi kami uban kanimo Ginoo. Na dili man mabuhi ang taos kinapay lamang kundi sa matag pulong na magagula diya sa imong mga Yes, Lord. Pusat ako sa ikaw mudawat sa imong magpasalamat o mo pagday. Kay wala lain Dios na makahimo nini ikaw ra gin Yes. Salamat kay Ginoo bisan pa rin nakabungtagon sa among pagbulag-bulag Ginoo sa among pag-uli sa tagstag sa namo panimalay Ginoo. Ikaw magasapnay magatipig sa mga sa namo kinabuhi. Na bisan pa diya sa among makakasing-kasing Ginoo malimpyuhan diya sa imong dakong gahom. Na kinabuhi kami uyon sa imong kapubuton. Bisan mo abot man ang kaguliyang diya sa among makasing-kasing na ikaw Dios sa kalinaw mo maghatag og kalinaw diya sa among mga panghuna-una. Kung ikaw ra makahimo nin kanan. Salamat sa imong pagkabaton ni ng adlaw, bisan pa sa imong pagkabaton nga maabot ng mga adlaw. Panimong pulong kahibulungan, Dios ikaw na magahimo sa mga kahibulungan ng mga buhat ng Dios. Busa tapos ikaw pasalamatan pasidunggan. Nung himaya alang lamang kanimo ang tanan ng salamat ug pagdai. Diya sa gamanan nga pangalan, sa pangalan sa Anak ug sa Espiritu na Bala. Malaygon ka Dios.